Blazer para school ni oh. Pang church. Blazer. Hindi ka nga blazer ni. Diba? Ano ka sa'yo na baka ano? Good morning everyone! This is Layan and welcome to my channel! Wala tayong mga ano din ha? Welcome to another Bisaya vlog! Hello! Hello mga Bisaya Tropa Peps! Mga ano, mosquitoes. Mga Bisaya Tropa Peps! Ano kanang naami din hi sa ano Big Sikay, mangukay mi! Amo ang mark, Diha, among kwarta intended for ukay-ukay ra kay maura mong ma-afford. Ma-afford. Oo. Cheese. Cheese. Wala na siya kay mangukay ta din na ta mang lipstick no. Alam mo mangukay mang lipstick pa. So, Nakahangyo. hangyo oh. Pila imong budget an? 100 ra kay oray ma-afford. Oh, 100, ako 100. Pila imong budget ni? 50. Nagtuloy ang paliton. Feeling na ako kay bloated akong face. 50. Imagine. 50. 100 na muli yan iha 50. Ambot ka to kay manggaranon man sa mga dato man ang duha. Ang manggaranan pa na ina. Dollar na ilang. So kuyugon na to karon sa mga ukay-ukay. Ay, Baligyan jud mo na niyo silhig. This is my biggest na talaga. Dahil siya. Nag-hike me kay ano, nagsakay mig sungtew. Sungtew murag jeepney. Jeepney ano siya sa Philippines. Nakay me pero dito ra mig gihunong sa layo kay lahi man nga among nasakyan. Ah, kainat. Init kayo. Wala pa jud ko ano. Init kaayo so nag-hike mi karon paadto sa ukay-ukayan. Pero hashtag yung inita, promise. dali ra kay taas ni Elote no. Amo ang Walang init basta makaukay. basta makaukay amo ang vitamin E ani usaw na lang. Okay is life. Nag-cheese. Okay is live. Mga kay may pang Christmas party. Christmas party. Okay na ako pang regalo karon. So kung makadawat mo og tanang sanina, alam na nagikan. UK. UK na siya gikan. Unggoing kiat. Nano po sila branded pero UK. Aha. Ah. Di ba? Tag G-strap pero branded. Oh, di ba? Ah, na, di ba? Affordable. Tipid tips, ukay ang sekreto. Porma, balag ukay basta kay hilas. I'm feeling. I'm feeling. Wala, di na siya okay. Mga brand new yan sila pero brandless. Pero kani mga jacket. Korea. Welcome to Korea. Welcome to Korea vlog. Kani oh, nindot oh. Lugi kami ko. For now. Karon, wala lami mga ano og jacket karon kay init. May tugnaw. Pero next week magbugnaw naman. Ano Yes. ka jacket sakto. Sa ta sa tag-dressing. 160 oh. 100. Oh, gani na akong i-ano. Nindot tayo. Tanawa oh. 100 baht lang na oh. Ah, diba? Oh, 100 baht. Cold. Eh, ang muang budget 100. Isa ra gid ka jacket na makuha ron. 50 tapos. Black? Gusto ka black? Para pag mo antog mo. Tugmo. Bahala na. Basta kay ano. Uy, na I think also kay warm. Kuha, manggod na. Watch. Wow. Bayad. Kuha or pink? It looks like pink as well. Yeah. It's red. Red eh. Red and pink. Tara. Gigang na siya. Diyan na no. Kanina mo na. Tara, tara.
Naghubo siya. Isura ding wala ligo pa, wala ligo. Jeans ra pero branded. Higala. Asa na tawagin na to sila? Asa na to sila? Wala dag. Alawa ko ana dira nga side. Ah, na pa na dira nga sa daghan pa na dira. Dirira ko. Ah, kasi yung kauban ng ukay. Kami nila teroda. Usay ako ra isa. Ha? Ay ka. Taga-ubon ba na si Mimi? Nag-inasara dress ubon. Taga-ubon ba na siya? Kaya mag-tutor sila for me. Mag-town ko. Oh, naana ang imong mga customer. So, amo ang budget, ag-G's, no? Ito lang. Pag gini-edit-edit nga vlog. Ay, si Banta. So, ang presyo ha, ako ang ibaliktad. 20. Yes. Atila na ay tag 20 nga lagi. Oh, diba? Anang pang buros. Pila imong budget lan? Kuan. Pila imong budget? Isa ka libo si Tinel. Isa ka libo yung budget ako. Saka sa ako Mo, 100. okay. Ubanan na ako sila. Kaya taga dinhimang ko sila kay mga dayo. Sila mga biseta. Mga biseta ra na sila. Ano may pagtugnaw? Yes, just. Oh, 20, manggod. 20 just kay nang basta daghan. Kapuyan. Bahal ni. Nice. Nice na gini nga leggings. Naisiper. Pero lago rin ni mo make it. Hasa man ni mong gamaya. Namuhat eh. Oh, nara oh. Gis lang. 20 lang. lima ra yang mapalit. O diba? Taas kayo eh. Anak ko ang pangitaw na kanang pang eskwela dito. Eskwela ko, wala ko pang eskwela sad. May leggings pang puros. Blazer. Dili lang may quick mo kay. Init mo kay nati eh. Winter man an. Ah. Ay, Pateng. oh. Sabi mo pares an. Puro na anay ano eh. Anay ran oh. Gani katulon nga tela. Oh, nanay ran oh. Tag 20 biyan ni mahal ka ay. Ni. Tag 20 niya na anay ran. Ay, dana. Pagkabot sa balay trapo. Pang tulog. Initan lang kayo. Pero may isba ina mag-coat-coat. Sharing-sharing. Karon dili walay lami karon mang ukay og jacket kay init. Pero tingtog na oh. Ay nako. Ami kay mang ukay og jacket, no? Oo gani. Ngita mi ang among mission, mangita daw mig legging sa buntis. Buntis di ay ko. Joke. Mi buntis di ay ko. 5 months. Blazer pang school mi oh. Pang church. Blazer. Pindot ka nga blazer mi. Diba? Ano kag sa'yo na bang ano? Black. Ha? Kanang sleeve. Kanang mga sleeveless. Tapos ano yung i-blazer. Te! Muragdak mo man sa kaki. Oo, nindot siya blazer ano. Ano siya blazer? Pumili mag-sleeve. Ay, kano siya blazer. Ako na lang palit ano. Maafford ka anaan, 20 mo na. Lagi, mahal ka. Nakari ka gina ay pearls. Oo, tanawa. Oo. Ay, pearls. Eh, Mimi, 20 lang. Unya, akapalit ka kag pearls. Oh.
Italy ha. 20 lang ni. Oh. Ay, oo. Palitan na ni, magmahal ka ni. Mahay ka inigtog na mo ana gid kag may pag mao gid na imong mga bad decisions. Wala jud ka nga bad decisions good. Mo pa ako nang ingon gahapon ba? Ukay-ukay. Nga. Pag abot sa balay mali man din ako napalit. Pwede may pagkatong Malit isa. mo ukay-ukay pa ako sa bali mo na ko ganahan na mo kwarta. May pagkatong isa ra day akong ipalit. Yung hala, may pagkatong ano, wala na akong ipalit. Sayang kaayo. Katong wala ay mo napalit mo to mo ang gimahayan. Palit dito ka sa online pag abot dai nimo kay pati ning listaran. Ano ka napilit eh? Tanawa ang skirt ti oh 65. 65. Tanawa oh leather. Leather siya tinuod ti. Leather siya, 65 lang. Pero di bang good na mo ni budget? Di mi ka-afford ani. Kaya mo ang budget 10 and 20 lang. Para lang sa mga tag-Gs. Tag-Gs rami og 20. Pag mga 65 na, mahal na kayo na sa mga bulsa. Palito na ako ni Beke. Okay raman siya, no? Kira kay tayo. Okay ra siya. Palito na ako, no?20 ka. Kapon ka. Ay, wow. Pang yellow. Tama kay ni Mumi. Tangan din ni mag-inner na red. Hindi na ka magmahay, ano, Mi. Not bad decision. Only 20 baht. Si Kwarta. only 20 baht. Mahurot sa gyapon ang kwarta palit og pagkaon. Gusto ka naan? Palitan mo. Sa buntis. Masigo na ko na ako ano. Nice man siya. Wala pa man siya iran. Di ba siya maran? Ito na kasi na galing yung birthday sa kuan. Mag-yellow. Ay kan sa gay mag-yellow tayo. July. Yellow gid na for me. 1 month. 20 ra ni palitan na. Ana te Uy! gibayran na ako. Mahurot na imong budget. Aga 100 wa na naapa dire. Rot na. Isa pa lang to ka store. Isa pa lang ka store. Ito ba tagan mo? Pero magbayad pa kag pasalubong karon. Ilang budget? 100 daw. Nahurot na sa isa pa lang ka shop. Dungagi po naan. Ako 50 ta, ako 30. Lagi. Ala nice ni siya pang ano. Mo ganin akong giingon. Leather. Panglaag. Christmas party. Panglaag. Panglaag ni. Palitan ni B, 60 lang. Leather siya. Pero ayun lang kayo. Naigize. Ikaw di ka balo magsuot. Naigize mi. Napagpipiklat sa Nindot tagyan ta siya. Nindot ta siya kaso lang naigisi gamay. isa pa ng jacket. Ayun na lang ng jacket. Kanino mga pilaka o. Ihatag na dito kasi siya rin magtanggal. Ihatag na dito ay iyang ibutang ng sa ilang butanganan ng mga ano na. Ano ka ba ako kaya hindi tanggalan ko. May tarungan mi oh, kabayad. Ano niya palito na. Ano siya man na itong mga buyer? Oy na, alanganin man sa tag 20. Mga kauban. Kuha pa niya sila niya. Ikuha nila niya. Oh, asan ang buntis? Oh, it's okay. Hindot ano-an. Uy, kani oh, nice pa. 55 lang. Mahal man. Gusto
siya sintang. Magandang ko ano. Mahal daw kuno kay 55. Ako kay te. Ano kayo? Tara. Kita ang tatagi. Bye, diyan. Wala ko'y ano ay, wala ko'y selfie stick. Dapat na ko'y selfie stick para layo no ano. Kapoy kasi isa sa kamot lang. Ang tati Alin oh. Saan mo napilit eh? Wala oy. Mahal man. 20 para tulog. Itong brand new para pareho ra. Jeez, oh, tanawa jeez. Ay, just in the story na. Pili siya. Ang balay. Pero daghan mo pang balay doon. Ang pupot yung pang balay. Puro na pang balay. Puro na pambalay. Puro na lang pang balay. Trapo na tayo. Pagbalay. May paglakaw. Balik daw niya, ha? Lang na siya. Paano niyang lace. Isumpay doon niya siyang falda. Hindi to po din tag-5 na din, no? Mga abroad ni, pero ang mga gamit gikan ukay. Nindot. Akong sundan sila, de. Nawa, ha? Tag-5. Tag-5 sa tag-5. Asan ako mga kauban? Wala sila. Kasi mga belt din niyo. Oh. Tapos mga bag. Sila yung mga bag. Uy, nakakita na po siya tag-20. Sayun na kayo na sila pangitaon. Basta nakakita kayo kag tag-20 nga marka. Sinaw-sinaw. Hala. Para sa mong vlog. Ang vlog. Uy, tag-20 lang na eh. 20 lang. Yung original price niya kay $9.99. $9.99. $10. Ang tinindot. So, sinaw-sinaw. Pero ba, dako maguro na ako, te. Tama na nini mo. Oh? Wala. Madam. Hala, di ini mo ni kuan, te? Ha? Ano mo kuan? Sure ka, te? Kasi hindi po niya na ako kasigo. Ikaw yung wala lang ito eh. It's so sinaw. Alam mo ko nag-vlog. Not her likings. But I like this. Okay. I will take it. Kay gipili ni ate. Nice bito siya. Actually, that's so. As in, you say brand. Oh, see? Sa brand. Branded. XXI. XXI 21. Made in China. See, original. Original, made in China. Kanipod, ano? An? Ano mga price tag lagi din mo? Mga tanawa o mga uri o. Mga prices. Nice, o diba? Oo, tama. Gusto ko daw, ano Yan ano? Kana man iyang mga sexy hat. Naaman pud mi. Naapod mi orange kayo pero kanang may mga party kana ti. Grabe ka, orange inyo mga kuhan. Oh, orange kayo mo kana ti. Hindi tayo ni. Plancha lagi. Plancha mo. Oo, saan ko kayo? Pero nindot siya. Nindot siya. Kana ti plancha mo lang pud niti. Saan mo, an? I like this. Ti
Planchahonon pa man po ni. Ha? Planchahonon pa po. At siya nun siya kay okay man po. Pag plan siya ka isa. O pag plancha ka isa din. Kani isuot ano. Ay, basta first na. Pero ganahan ko ano oh. Kay isa lang one button lang ba. Nice. Button na. Love 21. Sige. Ganan ang Kuan ako ni kani o kani tag 20 lang. Ganahan kaayo ko. Ngano man? Why do you like it? Will you is not so over. Not so over. This one, o mura na siya. Hindi siya But kay this formal. but it's too big. Not too big for me, but for you. Yeah, for you gani. For me? Ala, na ko blazer. Positive attitude. Kanina XX1, tapos Love 21, tapos karon positive attitude ang brand. Yama, Jen. Pag-20 lang ni kanyo. Shorts. Si Mimi, gaganan si Mimi ani. Si Mimi. 20 lang. Saman o Hindot decide. kayong shorts. Decide na. Hindot ni siya ay. Ako na lang ni Kaya magpaniwang naman po. Paniwang na ko, ugma. Promise, din ako mag-rice joke. Wala naman po ko ilaing shorts pang laag. Wala ko shorts pang laag. So, kani. Pero di na ako nakuha ng isa kay. Kuha ako, de? Kuha ako ni? Sige, kuha ako ni. Basta imo pili. CD. Dili man ni pag for example mag-OOTD ka. Kani lang ang sapaw. Amang suroy ba? Grabe. Ay, naling ka ng OOTD. Sino tanaw mga vlogger? Paliton ko daw na ako kay naada gi vlogger. Sige. Tapos kani. Tapos Tik ayo ko ay ano te. Ayo ko ay og hanger. Tapos kani. Wala. Tapos kani. O mga dyan. Tapos ang Kita ko gamay ako aha. Tadang! So 100 na, so 100 na kung ano, nakapalit po ko isa, 100 na tanan. Oh, pa 20 ni samantala kani 20. Ha? Dili, 4 naman. Oh, 100. Ako nang bayaran. Saan ka nang bayaran, han? Natulog ang tag-iya. Saan ako ni pagbayad ron? Kone. Potot na. Aray ko. Isip ka. Petsip. I feel like ni kapaw ka. Kapan ka? Akong gipukaw. Natulog. Matulog siya. Linda po. Pwede ko na sa pang display. Sa'yo kayo nasa ng display ko.
Pukaw yung taon na akong tindira, luwi kayo. Ingon bang kong queen, isulod pa man yung plastic, ingo dili, daan ako'y bag. Hi! Okay, saan mga pili dati? Kanira ko doon. Ang lace lang. Tag 5. 10 baht. Ha? 10 baht. Kasi brand eh. Brand. Brand X. No. Brand. Inspiration icon. O, di ba? Ganda. Tapos may ano pa dito isa. Running ano natin? Running siya. Pag-vlog din ha. Pag-vlog na. Running siya. Kapatid. Isa. Tapos, naakoy pang beach. Ako dalang kamera. Cellphone na lang. Naakoy pang beach. Ah, pang beach? Oh, wow. Mata ka sa beach. Bet. Mag-batch ko, oh. Ay, siya beach. Mag-batch ko, oh. Yan. O, di ba? Ay, wow. Di mo na pang beach. Mag-batch na, ay. Ah, pang beach din na. O, di ba? Sinisya ni Pila natin? 5. Ah! 5? 5 ni. 5 na tinuod. Lagi. 5 ni. Wow. Nice, ha? New York. Ika na siya, New York. La Femme. Tinuod ba ito? La Femme, oh. Lagi. Nandutan, no? 5 lang. Oh, pang batch Dito mo na. sa Pikas. Oo, dito sa Pikas. Ang batch. Batch. Sa pa yung Nagan kayo siya nga, ano. Asa naman itong baga kong gihatag? Kay Chris, an-anda ito lang sa lado. Tingnan ka. 20, oh. Ah, skirt. Pang school. Yan. Awon. Nice na? Mm. Diba? Anan? Asan ang itong basket ganina nga? Daghan kayo. Ay, haman tong bag nga saan? Kaya daghan kayo siya sinalitan mo. Nagsimpura man niya ako. Ako, sure kaya inuwa kay Tagis. 20. 20. Mas mahal na ilaha. Mahal na inuwa. Kaya tag-20 tungkod mi. Bebe, tanawa ipa-vlog kay Leanne. Wala kang kuwan hindi pala sa Ella. For Ella. Sabi na ko kasya pa na ako. Aw, day, ako ang tanang palito na ako pag jogging. Kana, Nindot kayo ti, pang jogging ti. ikuha naman niya, sige lang. Kulama lang ko, day. Hindi, magkuha ako pag-jogging ko karon para makauyab mo. Ikaw mag-jogging. Ano? O, diba? Pila na ti? 5. 5. Ayun, na si Sister Gina ako. Siyempre, pumili ka, hindi ko bagay sa inyo ha. 5 lang. 5 lang. Suro da yung bag nga nindot mo ra kag nasa platinum Kasi na ganahan palit. ko, ano yun? Awa. So may partner ni mo ana. Maibog na gyud si Maibog na gyud si kuana Oh, natin. makita-kita day, oh. Nay, oh. Ako makita imong necklace dira. Next. Agad imong necklace. Nika akong leplas na ano. Halati, oy, malusot yun, di ba? Patsada tayo na. O, diba? 5. 5 rin eh. Nasa Nindot din kana. nabalit no. Nindot kayo na ako ng mga palit. See? Napakoy ba? Kasi mo i-partner ato. Brales. May ganun din. Ay, hindi, Juan. Mag ano ba, partner. Hindi juan man eh, oh. Hindi juan eh. Dapat nakanipong tayo lang. Hindi juan. Nawa ka hindi juan, oh. Kanang mga Julia Barreto style ba? Magagana. Mahilig man yung juan, ani. Ay, gipalitan ni mo siya. Liliyahan eh. Ilan na? 5. Balik 5 ne. Okay, Joan. Ano yung balik 5 oh? Pag yung tag nag ano eh, siya paika. Maura na ako napalit o kini man ata ko. Ito na. 5. Ito Japan na? 5 Japon eh. Nawa. Chada no. Oh, chada ano? Oh, di ba? Oo, 5 kada ni pa siya. ano. Mag-pump shoes tayo ka of white o di ba or black. Kasi wala na ano te. Ha? Wala na yung partner na inner sa ubos. Wala. 5. Last. Last na. Last. Nindot ko siya yung mga black and white. Lagi mo ginawang pili. Siyempre. Hey, black is beautiful. O diba? Black is beautiful.
beautiful. 5 gyapon eh. Dili ka magbahayan 5. Nagindot tayo. Okay, inyo sad. 20 ang Jill. Ako napalit dito, 20. Balik sa isinta ni ako napalitanan. Balik sa isinta ni mga kaigsunan. Ako ate, tanawa na ako oh. 100 na. Red na, dagan-dagan sa red. Coat na guna ate. Ay, dagan pa ako sa balay. Coat ba? Pag yung kwarta. Oo, suit. Dahil naman ako anak ko. Bata. Pag ito nung tangan ako na. Ikapoy kay kuno na ako din hidap. Lingkod ako. Ulat nila. Namin sa beauty center. After okay. Ay, ang gina ko. Kami ni Beth. Mga pagwapa. Dari ko gapalitan ng mga pagwapa. Dari ko gapalit. Ano? Kani siya mga friend? Nanawa ilang ipamalit. Siya yung ipamalit. Siya yung ipamalit. Ako abitang gipalit no kay kani. Nana siyang vlog. Kani, Kasi i-vlog na. Wala pa. Wala pa i-vlog. Coming soon. Coming soon. Kaya po tayo mag-review mga lipstick shades. Ano sa color? Pero hindi kan. I will. Testing nyo. Diba? O, sige. Kani may number 2. Tanan nga numbers atong kapilan. Nasa lang sample. Mga suggestions. Ano mga suggestions dira? That's pretty much it.